ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo nga unta magkahiusa ang tanang katawhan, magpasayloay og mangandoy og kaluwasan, lawas og kalag. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi nga unta hatagan sila sa kaluwasan nga gikan sa Dios. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan, tapos mabagpo ang kabatanon sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagop nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw uban sa paglaom sa dili kaduha-duhaan nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel ug gisugo ang gwardya nga kanduduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardya ngadto sa kinasuukang lawak o gilugpitan sa giakop nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabii, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awid og mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog nga makatay-og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel, og nangaabli ang tanang pultahan, og nangatangtang ang mga kadina sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel, ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niyag ng layas ang tanang preso, busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, ani ara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya sila gipagawas niya og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabhion,
Gihunaran sa tinugyanan sa karsil ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong ginugug ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Magasimba ako didto sa imong balaang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gihimong dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo ka nako. Ang imong kaluoy o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ug karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Ug karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kundili
dili moanhi kaninyo ang manlalaban. Apan kon mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Og inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang sala, og sa pagkamatarong, og sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako, og pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa Amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sa silot, kay ang nagmando niining kalibutana gisilutan naman. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, ang gitawag ni Kristo nga murag laing pangalan nya murag mauni ang function sa Espiritu Santo, manlalaban. Matod pa niya, kinahanglan gyud kong mubalik ngadto sa akong Amahan nga nagpadala kanako, kay kun dili ko muadto, dili sad moanhi ang manlalaban. Gusto ba mong labanan sa Ginoo o dili? Kung tamparuson ka sa imong silingan, kinsa man ro'y mulaban nimo? Kinsa may gusto nimong palabanon? Ang korte o ang Ginoo? Kung hulgaon ka sa imong silingan nga patyon ka, kinsa may imong palabanon, ang Ginoo, ang Espiritu Santo o ang pulis? Taka lang mo kiyaw yan. Pablater dayon, blater dayon, butangan dayon, kural ang balay, CCTV dayon, palit dayong armas, kay sukol yun. Pananglitan, nasod sa Ukraine, palaban dayon sa ubang mga nasod. Tabangi ko ninyo, kay atake ko Russia. Allied forces dayon, NATO. Ang Russia sad, kuha sad sa iyang mga hinabang, gikan sad sa mga nasod nga allied sa niya, tinabangay. Wagi ni hangyo sa Espiritu Santo nga tabangi mi. Inikawa na'y bugas, ngita dayon hain tong magpautang, kay bugas dayon, utang dayon. Niya kanusaman mo hangyo sa Espiritu Santo, kung mag-abot ng utang daan og bag-o, Ginoo in taon, tabangi mi makabayad aning utang. Adto na magsigig luhod-luhod, unsaon pagbayad ang utang, mao na resulta. Muna ang ato dayang buhaton, ato gyung i-welcome ang Espiritu Santo isip oy bugtong manlalaban. Nga ang tanan natong problema, tanan natong panginahanglan masulbad basta atong dawaton ang Espiritu Santo. Nya matod pa ni Hesus, unsa may mahitabo kung ato ng dawaton ang iyang ipadala nga manlalaban? Unsa may mahitabo? Tulo ni kabutang, ingon siya, pailhon sila sa ilang sala. Ikaduha, pailhon sila unsay matarong. Nya dayon, pailhon sila unsay silot. So makailatas atong sala, makailatag unsa day tinuod nga matarong, nya makakita sad ta, makaila sad ta unsay silot. Ngilingay mong tupad ning nakaila na kasi imong sa. Kay kining mga tao bitaw nga wa gyud Espiritu Santo, di gyud mo angkon sa ilang sa. Justified to the max. Ingno nimo sala lagi nang magpuyo-puyo. Ay, anong sala man?
Ang sala kanang wa maghigugmaay, kanang kasigig away, magunsa magkinasal mo, nya sige mog away, may pangwa mi kasal kay husay pa mong pagpuyo, tugo mo anang sala. Justify to the max. Imo man ang gikuluran imong buhok, hala sala ba na, oy, ay panghilabot diha, ako ning katungod, wa jud ko maghasol ninyo, wa ko mangayo para ikulor ani akong buhok, ug wa ka kauyod ay tanaw nako. Ana ba? Sala ra ba nang manguliktag maayo niya isod sa bulsa ang kulikta, mingon ding pare niya, kinsa may pare dinhi, kamo ba'y pare dire, kamo ipagpare, ako diha sa inyong kwan. Sayunan ba sige buyag-buyag mo sa mong nihugos kulikta da. Ato yung justifyan ba, di kita mo ilang nga sala di ay ni. Ilhagid ang sala nga sala. Ana? Ayaw mo pag uyab-uyab kay pulos mo babae. Ana? Ayaw mo pag uyab-uyab kay pulos mo laki. Ato yung i-justify. Maura man gunang gugmaha god. Maura man ang gugmaha. Ana. Basta nahigugma ka, mo care ka sa tao, mag tinabangay mo, mao man ang gugmaha. Sa may kalainan na nas gugmas laki o sa babae, nga maura man ang gugmaha among gigamit. Ilha ang sala nga sala. Kaya ang kalibutan karon ganahan na yung i-justify ang sala. Hastang abortion, dili na sala. Ang pagpatay bata sud sa tiyan sa inahan para sa kalibutan, dili na sala. Una ilha gyud ang sala. Nya kanus amang ta makaila og sala kun atong i-welcome ang Espiritu Santo. Unsa may tabo matud pa ni Kristo, makaila sila sa sala kay wa man sila motuo kanako. Pasabot ang Espiritu Santo moingon nato, wa man ka motuo sa gisulti ni Kristo, sala na. Kay ang sala manggod mga igsoon, ang dili pagtuo sa mga pulong sa Ginoo, ang pagsupak sa pulong sa Ginoo, sala gid na. Bisag unsa pang atong i-justify, basta masupak na gani sa pulong sa Ginoo, sala na. Nya kung masupak ta sa doktrina sa simbahan nga nagsunod sa pulong sa Ginoo, kining atong simbahan, makasa sad ta. Muna kung moingon ang simbahan, panimbag mo matag Domingo, ana, maingon din ta, ada sigig simba, saylo tas langit, oy. Na kasa na ka nya dayon ang pagkamatarong. Makaila kuno taon say matarong kay ang Espiritu Santo mao may mo tudlo nato og mo hatag nato kahibalo nga si Kristo mibalik ngadto sa amahan, nga siya nabanhaw. Kay kana manggong taong matarong mobalik gina sa iyang ginikanan. Ang anak nga matarong muuli gina sa iyang ginikanan. Ang anak nga buangon asa man na mag-standby adtos gawas, mobiya gina sa amahan, mobiya nas ginikanan. Muna yung mga buangon nga mga anak. So ang taong matarong mubalik yun sa amahan. Tanawa tong prodigal son, sa dihang buangon pa siya, nibiya gid siya siyang amahan. Sa dihang nakaamgo na siya, nisod na niya ang Espiritu sa pagkaamgo sa iyang sala, ang iya diyong gibuhat, mubalik ko sa akong amahan. Gilingian ay mong tupad, yung na mamalik na tas atong amahan. Mamalik na ta ay pagsigi diyan. Unsa may atong okasyon nga nalayo tas amahan, kana bang kita na maoy, kay ang amahan manggod mo'y magbubuhat sa tanan, maoy nagbuot sa tanan. Kana bang musugod na tagpangangkon nga mura nagkitay magkontrol sa mga butang o sa mga tao sa kalibutan. Mura mag kita na maoy kunuhay, otor, kita na maoy magbuot. Mauna siya ay panahon na. Rabang di na ta mo sunod sa mga kasuguan
sa Dios. Daghan kay nato anay. Mao na gisunod ang Kristo pag-ingon makaamgo niya mo sa silot. Ngano man matud pa niya dire kay ang nagmando niining kalibutana gisilutan na. Past tense, di ba? Ang katong usa pulos future tense, kaniray past tense. Sige kong pamalando nga nung na past tense man gisilutan na. Hibaw mo nga no, ang nagmando na ining kalibutan na gisilutan na. Wa mo hibaw? Sige, kaning ako ubos lang ni nga pag-analisar. Kung silutan ka, unsa may imong bation, malinawon pa ka o dili na? Dili na no. Malipayon pa ka o dili na? Dili na. Sa may sunod, mahayahay ka o magkalisod-lisod ka? Kana bang silutan ka ba? Hayahay imong kahimtang o lisod? Lisod. Sige. Suway ko no nga ikay magmando sa kalibutan. Kanang imong kontrolon ba? Bisan lang sa imong pamilya, suway kontrol ang imong bana, ang imong anak, ang imong asawa, ang kanang mga tao sa inyong balay. Sulay og kontrol kanang ikagyoy magmando sa inyong kalibutan. Unsay mahitabo? Ang una gyud mawa ang imong kalipay. Kusmod kay nagnaong ka ng mga tao nga kusog kay mo kontrol, kusmod ginagnaong. Nya ang sunod, kalinaw sa inyong panimalay. Sige na lang yung kagyaw-yaw, sige na lang yaw-yaw. Amo sa na dinis parokya, napagaw na lang gud o ginaw-yaw. Ang kasige yaw-yaw din Nya dayon ikatulo, sakitan ka kanunay. Sakitan. Basta magmando ka, mo kontrol ka, sakitan ka kanunay. Tanawa sila si San Pablo o si Silas, gilatigog maayo, gihubuan, purti na yung bunuga, gisod pag yung prisuhan, gilakan pag yung maayo. Unsa may ilang gibati, wa man sila nagmando sa kalibutan. Nagsigirag kanta para sa Ginoo. Porting daghan ng samad, porting daghan ng lagom, nagkantara, nagdaig sa Ginoo. Wa mawa ang kalinaw, wa mawa ang kalipay, wa mawa ang karelax. Niya sa resulta, na uyog ang bilangguan, nangatangtang ang tanang kadado, ang tanang kadina, nangatangtang ng layas ba sila? Wala. Kaya nga naman, wa man sila mangandoy og lain pa. Malinaw naman sila, malipayo naman, kay ilamang gidawat ang Espiritu Santo. Pero kita, ikyas dayon, buwag dayon, dagan dayon, palayo dayon. Mabutanang na yung mga asawa nga kulatahos ba na dawata o sang Ginoo, kakita jud kag kanindot anang mga bunog nimo. So di mo dapat di madan ako, dawata lagi ang Ginoo lagi. Pasudla ba ang Espiritu Santo diyan nimo maka-appreciate yung kas imong mga bunog niya. Ang usan ako nang ikutlo kaning niya ang nahitabo nilang San Pedro, nilang San Pablo, nilang Silas nga purting bunoga nagsigi na nogdaig og kantag pasalamat sa Ginoo. Kato sa Isla San Pedro si San Juan, gilatigog maayo, niya ona gibuhian. Paglakaw, gasigi na nogdaig sa Ginoo, salamat Ginoo, nga gihimo minimong takos nga muantos ni ining klasihas pagantos alang kanimo. Nindot, ano? Mauna ang mga taong wa magmando. Unsa may ilang gibuhat, nangalagad sa kalibutan, sa ngalan sa Ginoo. Nangalagad. Ang magmando, silutan, mawa ang imong kalinaw, kalipay, o karelax sa kinabuhi. Gilingi imong tupad. Inakinsay nagmando ron sa inyong balay. Ana. Nya, og moingon siya nga, di kay siya mo'y nagmando, ing na kinsay nagmando anang imong naong.
Nganong naingon anak mo na imong naong kisay gamando. Ano ba? Kay basig ikaray gamando-mando anang imong kilay, kanang color sa imong buhok, hangtod na gyud nga ikanay nagmando sa imong tibuok lawas, imo nang gipangguba. Hasta gani ang genital organ sa lalaki, imo nang ilisag genital organ sa babae, kay ikaw na ginagmando, kay naa kay kwarta, naa kay abilidad, mag-transplant na ka, ang imong dughan nga piyapi kayo kay laki ka, imo nang padakon og maayo. Ana, nya ikaw sad babae, imo na sang pagamyo ng imong dughan, kay gusto jud kang mura kag laki tan-awon, basig ikanay nagmando. Mawa dayon ang imong kalinaw, ang imong kalipay, ug labaw sa tanan, ang kabalaan sa kinabuhi. Gisilutan na ka. Kay mamatay man kitang tanan, nagpaabot na nato ang linaw na kalayo. Mao na ang Espiritu Santo ni anato mulaban siya aron dili ta makatagamtam sa silot. Pero ang iyang itudlo, ayaw gyud pagmando sa kalibutan. Do not be king in this world, but be as good servant, and make the Lord the King of Kings and the Lord of Lords. Muna sa ato dinhing parokya, sige lang gitag ingos Ginoo og sa Espiritu Santo, pinaaging San Vicente Ferrer, giyahi lang gyud mi unsay buhaton. Ug unsay buhaton, amo lang sa nang buhaton. Mao na nga baligyag slat para katukod mo kumbinto, mahuman ka na 35 million bana-bana, niya pila ra man ang slot kada adlaw, mahuman ka ni, musalig ta nga naay mamalit og slots. Mao ni siya ron, natay halin. Pila na may atong halin? 19,290 slots sa SBF DAG. Pakpak. Sige yun, nahihinay lang, kamang ba? Niya sa atong MMPP, niabot nag 4,015 ang atong halin. Pakpak yako. Hapit na mo 1/2 kay 10,000 man ang atong gibaligya. 5,985 na lang. Saligtas Ginoo. Di ta mo command bitaning kaning lamdag sa Ginoo aning slat-slat, naghatag gini og gitawag nato ba og ka-relax hasta sa mga mo-donate. Kay kung ato man kong padadag letter solicity sa ako lang na experience ba, ma-pressured ang katong gipadadaan. Gipadadaan ko pa, war ba ko'y mahimo karon da, mabugatan usahay mangutang na lang kay para ihatag kay maikog pare. Pero sige lang kog announce slat adi man sa nato i-announce og kinsay ni palit, usahay ang imong kapasidad, panalitan 10,000 ra imong mahatag, hatag kag 10,000 pero tagaan ti kag solicitation letter kay ako jud kang patagaon og 100,000, mangutkot kas imong tagaan ta mo kuta ba, mga lektor di na mo kabasa diri basta dili mo kahatag og 1,000 kada buwan. Sus mangutkot nas kamong mga barangay kapitan dili na mo makakuan basta kamong mga kapilya di na mo misahan basta di mo kahatag og 1,500 ang semana. Baron ang ma-pressured tang tanan. Pero may kayong Ginoo, basta man kamot lang ta, aron relax tanan, slat. Ako relax, kamusad relax. Og di mo kapalit, relax. Og wasa ko'y halin nga musod, relax. Di ba? Kay relax man, malipayon tang manghatag, malipayon sa kong mudawat. Gahapon galakaw-lakaw ko dito, gapalit ko kuan sa Robinsons kanang medyas ba, nagmedyas ang pare niya ganing dihadayon ni duol ako pader, sus nagkita kita maupay akong pag-uli bago pa kong nauli gikas Canada ko picture sa tapader, tagpila itong slot pader,
Ako na siya, tahatag sa din siyang slat. Nya, samtang nagsuwat pa ko sa ngan, sa naghatag slat, diha na sa ni Dool, padir, picture ko nimo, so sige, jud kong tanaw, padir eh. Nasa ko'y gamay para slat, padir. Ako, iya, ni maglakaw-lakaw, ta, sige, lata kadawat og slat. Di ka malipay, anak. Di ba? Awa mo malipay. Awa masa mo'y palit-palit mo na ka-feel. So, ang tanan nga namalit og slat, malipayon. Kay di man pinugos, gikan man sa iyang gugma. Nya, ako sad nga midawat, kada single slat ramay akong gipaabot. Siya na ka na muhatag og 1,000, nya ang atong slat tag 100 ra, di napo na nakaslats. Lipay kay ko, nya muhatag sa siya 100, lipay yapon kay ka naman. One slot na raman akong ibaligya. At least one slot. Nindot kayo ang Espiritu Santo, mga igsoon. Tistingira ko na ninyo, kanang wa na mo'y bugas, ing na Espiritu Santo, unsa may among buhaton, ningon din na siya, fasting lang mo og 15 days. Ayaw mo pangutang, pag fasting og 15 days, inom lag tubig, di gyud mo mamatay. O tanan, tistingin ninyo, di ba, di yun mo mga matay, ang mga dagkog tiyan, muhiyos, wa na kay kolesterol, wa na kay diabetes, mawa pag yun ang mga arthritis, ana. Ini ka 15 days, mga ona mo, ka, uy, gaan man day ang lawas, aning di tapatuyang og kaon, wa pay utang, na detox pa, na slim pa, ni balansi pang sugar o ang kolesterol, wa pagyoy kaguol. Nagsunod man sa Holy Spirit. Uy Lord, stage 4 naman ko sa cancer, unsa man magpakimo, dili malandong din ka, ingon ng Espiritu Santo. Next day nakakutob, ay na lang pagkirig-kirig diha, pangandam na lang sa atong panagkita dito sa langit. Awa na, relax kay ka, di na ka mumata, awa na, patay na yun. Nga naman, magparas pag yung kang atos ospital, nga sa emergency palang daan, gatos-gatos tawsa na ang imong magasto. Unya, maabot din kas ICU, porting mahala. Unya, inigtatak dito, tulo palang kaadlaw, tag 200,000 na itatak. Unya, namatay ra bagyo ka dito. Di ra ba i-release kung dili ka makabayad? Mo, abot ra ba ka usahay nga rispare? Ningong pare, mupay ako untay mangulikta ni, ako naman oy kuliktahan. Nga nung gidali-dali pa magyugdas ospital, nga naa naman pang-ending naman. Mao to si St. John Paul II, pag atake na gid niya, katapusang atake, ingon na gid siya, kuhaan na ng tanang mga prolonging devices. Ayaw na kog dadas ospital. Gahuwat na lang ang mga tao, kanus asya mamatay. Di ba? Kay klaro man niya, kay ang Espiritu Santo may nag-guide niya. Klaro man niya, nga dili na ko kinahanglang mo atog ospital. Ano ba? Sige, ligay mo tupad katapusan. Ing na, ayaw kay pagdali-dali atos ospital ha. Kay mahasol ang uban. Mahasol. Tu abiyata dito'y sangkuanan ang langit, nga ano yung manhi magitas kalibutan. Ayaw lagi paghari-hari sa kalibutan. Ayaw pagmando sa kalibutan. Servant ra gyud ta. Nindog na ta. Mga igsoon, sa wala pa siya misaka sa langit, si Jesus misaad nga iyang ipadala ang Espiritu Santo. Minanduan sa maong Espiritu, masaligon kitang moingon, Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang atong mga magbalantay, itahan nila sa hingpit ang ilang kinabuhi sa pagwali sa Ebanghelyo, pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo, mamahimong buhing panig-ingnan sa pagtuo ngadto kanila, nga ubos sa ilang pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu.
nga ihatag nato ang pinakamaayo sa atong pagbuhat sa unsay matarong sa ingon nga ang pulong sa Dios mamahimong buhing gahom nga hinungdan sa atong mga pagpamuhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga magpakita kitag kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagmingaw ug sa mga masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Nga ang mga nangamatay makakaplag og pahulay og bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong espiritu. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining amo mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo, linamdagan sa Espiritu Santo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang kalat mo na sa
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahong kahimayan, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pagampo, kining santos nga Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo nining kinabuhia, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Espiritu Santo, ang manlalaban. Apan mulihok ra ni siya kung kita motuog yun ni Kristo ug dili mangambisyon nga kitay magmando sa atong kinabuhi. Salamat sa mituo sa Espiritu Santo ug nisunod sa pagpalit og slots dinhi sa ato. Sa akong nang gikaingon kaganiha ang atong SBF DAG
niabot ng atong halin og 19,290, ana apay 56,710 nga slots nga available, nga tag 500 per slot. Ang ato sang special slots nga MMPP, Mother Mary's Protective Power, para sa atong Flores de Mayo, ana tay halin nga 4,015 slots, ana apay 5,985 slots, nga tag 100 slot nga available pa. So atong pakpakan ang mga namalit niini. Salamat kayo. Padayon ang atong Flores de Mayo nya sa Pizza 28 mao ang atong culmination, ana atay kontis-kontis sa mga kapilya sa mga sagala. Nya alas 5 sa hapon ang atong misa para niini. Wala na tay misa sa alas 7 sa gabi karong Pizza 28 sa Mayo. Kay atong i-focus sa paghimo sa culmination sa atong Flores de Mayo, pasidungog sa mahal nga Birhen Maria. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.